2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sumaw to. Nga after atong nahitabo nga grabe nga away na mo sa kuang habi. About lagi atong girl nga kuang gihatagan og tambal sa katol. Unya naglaglaag pa jud ko og nakigiinom. Kay lagi gipahungaw sa kong gibati kay grabe jud nga naglabad akong ulo atong giingon ni Jane. Nagpadala ra jud ko sa kuang gibati ato. Ug di na gani ko halos maminaw sa explanation ni Ray kay lagi gina-insist yun nako nga nambabae lagi siya. Wala na ako kahibawo kung asa ko mutuo, sa ako bang bana or sa girl. Hantod sa nang labay ang mga adlaw, na feel na lang nako nga murag nawad-an ako og gana. I don't know what happened to me that time. Siguro tungod sa mga nahitabo, mga kasakit, o kapungot nga akong na-experience, moto'y nahimo nga resulta. Nawad-an ko gana sa muang panag-uban. Di na gani ko mangumusta niya og tuwa siya sa work. Ug di na ko mag-mind og check niya kung nag-unsa na siya. Ug wa siya work, unya na arami sa mong balay. Dili na ko same before nga magsige lang og kapiyot niya. Wala na gyud. As in, mura ra ko og walay nakit-an sa balay. Mura na lang siya ghost nga sige og paramdam, pero di na ko makit-an. Haningon pa na si Ray nga, Han, gusto ka nga karong Sunday kay manimba ta. Unya after nato nga mosimba, mosuray ta. Or pwede pod nga mga ligo ta sa beach. Kay murag dugay-dugay na sad nga wa na ta kaadtog beach, Han. Pero ako rin siyang giingnan nga dili ko kay gikapoy ko. Ingana na lang jud perme ang akong itubag ni Ray. I know nga nakabantay na jud siya sa akong behavior, pero sige lang gyapon siya og suyo nako. Gisabot ra jud siguro ko niya ato. Nalami sa same nga balay, same nga kwarto, same nga higdaanan, pero bisan ni hikap lang sa kamot, wa na joy na hitabo. Di na siya halos makahikap nako kay lagi masuko man ko. Matulog mi pero nagtalik danay mi. Hingana ko ato. Siguro natabunan na gyud og kasuko ang ako ang kasing-kasing. Pero God knows kung unsa nako siya ka-love. Pero kadto nga time kay murag ambot lang jud. Asa na ang gugma. Natabunan na jud sa kapungot. Kung magtanaw ko ni Ray, wala na spark yun. Wala na kilig. Luha lang noon ang muaga sa kuang mga mata. Antod sa milabay ang mga adlaw o mga simana. Hingana ra gihapon ko ni Ray. Muli ko galit sa mua nga di gani ko magpahibaw niya. Kung manawag siya, tubagon ra na ako og kadali. Tapos humana. Muapas na lang na siya sa mua pero di jud ko muuban uli niya. Ako ra siyang ingnon nga derira ko kay laay kay diadto. Mo jud na akong irason permi niya para dili lang ko makauban niyag uli sa ila. Unya si Ray, mo okay na lang na siya. Pero makita gyud pud tawo nako siyang nawong nga gaguol gyud siya. Moingon pa na si Ray nga kung gusto na ka mo balik sa tuahan, ingna lang ko ha, kay sundoon ti ka. I love you kaayuhan. Mukis pagani unta na siya pero mo palayo dayon ko og musod sa kong kwarto ug manirado sa portahan. Ug hantod sa milabay na sad ang mga pila ka adlaw na ay event ato. Kasal di ay sa kauban ni Ray o gi-invite siya. Hasta sad ko. Di gani unta ko gusto mo adto pero ni go na lang ko kay mismo ang bride ni chat yun ako. Classmate maguto na ako pag high school. So ni okay na lang ko bisan di jud ko ganahan unta mo adto.
Pero 3 days before the wedding ato, kani ato mi ni Ray sa mall para mangita og suoton para sa kasal. Kaya ang motif ato kay green man. So nipalit jud mi ana kay wala miing ana nga kolora nga sanina. Nag-uban tuod mi pero di ra kaayo mi mag-istorya. Mura jud mig mga amang. Nakasabot na pod gud siguro siya nga di ko ganahan makig-istorya. Kung di na lang sad siya sigig istorya nako. Kung nalay contest nga grabe kataas og pasensya, for sure daog jud ako ang bana. Bitaw. Di na gani mi mag-holding hands sa ato. Ug while nabisi ko og pamili sa mga dress nga something green, wa na nako gi-mind akong bana suluyo. Ningon na lang na si Ray nga mangita na lang po daw siya sa iyang suoton ato. Nitando lang ko ug wa nako milingi niya. Tuara man sa unahan pod ang mga panglalaki. Sa motong nalingaw na lang pod kog pili-pili og sukod-sukod sa mga dress. Ug nakalimtan na jud nako nga naaday ko'y bana nga kuyo. Mga 30 minutes na siguro to nga sige ko og pili unya sukod. Nikalit bitaw na og naay miduol nako. Ang sales lady di ay. Iya kong giingnan nga ang lalaki kuno nako nga kuyog nako ganiha diri. Kay naa kuno'y laing babae nga kaistorya. Unya naggunit-gunit pa jud daw kuno sa bukton sa kumbana. Sa matong murag ni bagting jud akong dunggan sa akong nadungog. Di ra pod kaayo marites ni nga sales lady no. Wa gani siya mahadlok jud nga moingon nako nga na siya'y nakita nga masamang tanawin nga tuwa sa unahan. Sumatong gibutang nako ako ang mga napili nga dress ug minay-hinay og baktas padong sa men's section. Ambot ba nga wala man unta ko'y pakidapat niya. Pero sa akong nadungog nga ni ulbo man hinoon akong kaspa. Si Ray kay naay ka flirt og wa jud gipalagpas sa buing bisan na ako. Karon lang dyan siya. Nagbaktas ko nga murag nagkayo akong ulo. Sa naabot na ko dito, nakita jud na ako akong bana og ang babae. Dili jud ni joke ha, pero guwapa kaayo nga babae. Lamig barog, sexy, hamis, og grabe ka puti, unya medyo curly og taas iyang hair. Ug dito jud ako nakita nga nagunit jud bitaw siya sa bukto ni Ray. While gaistorya sila. Lami pa jud kaayog smile sa kumbana. Kalami labayon og appliances ba. Sa nakita ko ni Ray, wa man lang na siya nakurat. Wa man lang siya maalarma nga dapat mo palayo siya og iyang itukmod ang girl nga nagunit niya kay lagi. Niya nabiya ako og nakitaan jud nako ilahang mga sweet nga moments. Nagbukal-bukal jud na ako ang dugo. Nagpugong na lang jud ko nga di nako malabay silang duha sa akong atubangan. Unya ang Ray kay ni duol noon nako, unya ang girl wa jud mubuhi. Mura siya gilinta nga nipilit sa kuang bana. Ningon pa na si Ray, nga love, ako ang wife di ay, si Via. Nganong ga-love man siya. Murag lami man ihilak. Unya, nag-hi ati Via pagyutong girl. Kay baw ko nga gwapa kay siya kay mistisahon di ay, pero di pud ko guwang siguro tan-awon no. Ug nganong giati man ko niya. Same ra siguro mig edad pa. Ako pangginan si Ray nga nakapili na ka. Murag lahi man imuhang napilian. Og mitaliko dayon ko. Wajud ko mitagad og mi-smile sa girl kay gamay na lang jud ang kuwang mabitad nako iyahang curly nga hair. Nipaspas ko og lakaw og gibiyaan nako silang duha. Nipalayo jud ko kay basin di na nako makontrol akong kaugalingon ug mugawas na jud ako ang pagka-immortal. Grabe ra ba ko og superpowers. Sa motong nibalik ko didto sa pangbabae.
Gidali-dali na kog kuha ang isa ka dress ug misud dayon sa fitting room para ipagawas sa kuang gibati. Nakahilak jud ko didto sa sulod. Sa kong kalagot bitaw kay gikuha nako ang hairpin ug gitusok sa kuang bukton. Ambot ba? Ambot ba kung unsay nasulod sa kong utok ato? Murag na buang naman jud siguro ko. Nakita na lang nako nga niagas ng dugo. Gamay lang hinuon nga samad. Tinusukan lang sa hairpin gud. Pero wa jud ko gibati og kasakit. Murag giganahan man hinuon ko nga nagtan-aw nga nagdugo akong bukton kay ako ang gidunggab sa hairpin. Nadaot na jud siguro ko kay grabe akong kalagot ni Ray. Sobra na jud kaayo nga kalagot ako ang gibati. Abi ko ba og manihid nako, pero pagkakita nako nga nailaing babae nga nigunit niya, mura man hinuon ko gipatay sa kasakit. Nakasyagit na lang jud ko sa kuang kalagot. Pero gitabunan na ako kung ba sa kong panyo pagsyagit na ako. Ug pagkataod-taod ana kay ni Barugo. Ako ang gitabunan, ako ang samad sa panyo. Migawas ko gikuha ang dress nga ako ang napilian ug midiretsyo sa may counter para mobayad. Ug naghuwat di ay si Ray nako. Pero wa nako mo tagad niya. Mura na sad og wa nako siya makita. Nigunit pa na si Ray nako, pero ako siyang giingnan nga di maggunit-gunit nako. Pagkuman akong bayad ni diretso nako og lakaw. Wadan siya makasunod kay tuwa pa siya sa counter nga nagbayad pod siyahang gipalit. Dali-dali jud kog baktas pagawas sa mall. Bahala siya dito. Ako gyud na siyang gibiyaan. Ug sa dihang padong naunta ko sa exit, nakita na ko tong babae ganiha. Dako gihapon kay siya gi-smile nako, unya nag-hi pagyud na siya. Ug napo na siya kauban nga medyo idara na nga babae og lalaki. Iya pa kong gila-ila nga asawa daw ko siyahang Kuya Ray. Murag nakurat ko sa kunadungog. Iyang parents dayto iyang kauban, modeng gwapa jud siya kay may lahi man di ay iyang papa. Pero galagot gihapon ko niya. Naghay pa na sila sa kuha og nangutana kung aha si Ray. Pero wala jud ko nakatingog dayon ana kay naglibog man gud hinuon ko. Kinsa man di ay ni sila. Hantod sa nadungog na lang nako ang tingog sa kumbana. Padong siya namo. Dako kayo ang smile og pagduol niya, migakos din siya sa parents atong girl. Ningon pa tong mama sa bae nga, "Uy dong, mura man gihapon og batanon, nagkaana man og kabata og itsura. Gwapo gihapon nako ang pag-umangkon." Nito bagpod si Ray nga, "Kaliwat lagi nato ante." Ningon po diyang ante, nga gwapa kaayo imong wife dong. Ni-smile na lang po tahay ko pero wa na. Gikaon ako sa kuwaw. Sige ra ba jud og lantaw ang girl nako. Sige siya smile, umi-smile na lang sad ko. Ningon pa jud na si Ray nga, "Dako na kayo si Lovely ante ba? Dalaga na kayo. Nakauyab na siguro ning bata ba?" Mitubag po tong Lovely nga, "Wala ka ha kuya. I-study first ni. Masuko sad silang mami." Og nangatawa sila. Og ako, ni-smile na lang sad ko. Sa mga to nga maling akala na sad. Kaluoy pod sa kumbukto no. Na among jud siya sa kuang kabuhing. Kapamilya ra di ay ni Ray. Sa mga day love kay Lovely di ay ang name. Gi-invite mi nila nga mag-lunch sa restaurant o mikuyog sad mi. While padong pa mi didto sa restaurant, nagsunod amo ang sakyanan silang sakyanan. Wa jud ko tingog-tingog. Murag naulian lagi ko sa kuang sakit. Sakit sa kong utok. O pagkataod-taod ana kay nauta na gina si Ray sa kuha kung noon sa kong bukton. Kay lagi naay nakatabon nga panyo ug na siya nakitaan nga murag dugo.
Gidali jud niya bitad ako ang bukton. Pero ako ra siyang giingnan nga wala man. Pag-focus rag drive diha. Pero namugos yun na si Ray. Pero nagsige yun nagpangutana si Ray kung naunsa lagi akong bukton. Ako ra pa siyang giingnan nga natusok ra. Nitubag pod si Ray nga sa unsa man. Unsay nakatusok ana? Nitubag pod ko nga sa lansang. Nitubag pod si Ray nga di sa manday ka. Nganong natusok man ka sa lansang? Asa nga lansang dapita? Sa mall? Nitubag pod ko nga sa fitting room. Tubag pod si Ray, anong na may lansang anong fitting room? Adto tag hospital kay ipa-inject ka og anti-tetanus. Pero ako siyang giingnan nga dili na lang kay gamay ra kaayong samara. Pero gidaplin sa jud niya kadali ang sakyanan para tan-awon jud ako ang samat. Gitanggal niya ang panyo. Pero nagsige lang gihapog pangutana si Ray kung naunsa ko pagkasamad, naunsa ko pagkatusok sa lansang. Nagduda na yun na siya sa kuha, hantod sa wala na ko nakatingog. Sige pa ko niyang ingnon nga patanawon ko niya sa iyahang mga mata. Pero wala jud ko ni tanaw niya. Ug hantod sa iyaha jud nang gigunitan ako ang nawong ug iyaha kong giatubang siyang nawong. Ingon siya nga patubagon kog tarong kung nga unsa jud ligi ako ang bukton. Pero wala jud ko nitug-an ana. Niingon ra ko nga natusok jud lagi. Pero di jud ko makatan-aw sa iyahang mga mata og diretso. Kalaraw na jud kaayo nga namaka ko sa iyaha. Hantod sa nangutana si Ray kung gituyo batog tusok na ako. Wala na lang jud ko nitingog ba. Nangutana pa ni si Ray kung unsa ko ang gitusok. Kung ballpen ba daw. Pero wa jud ko nitingog ana ug wa jud pud ko nilantaw niya ug nilingiw ko. Pero gastige ra siya balik-balik og pangutana. Hantod sa nitubag na lang ko niya ug niingon nga hairpin. Happy na ka. Og ibiraday na ako ang kamot ug wa na ko nitanaw niya. Ug mikalit bitaw na siya og gakos na ko. Ingon siya, ngahan, please next time, ayaw na yun pasakiti imuhang kaugalingon. Kung bation kag kalagot na ako ang pasakiti. Ayaw imuhang kaugalingon. Anda man ko magpasagpa o magpasumbag nimo, pumasuko ka. Pero please lang judahan, ayaw na pasakiti imuhang kaugalingon. Ayaw na yun na usba. Please lang judahan. Ug nakabantay na lang ko nga nitulo na ko ang mga luha. Gidali-dali dyan ako pahid pero di naman muhunong eh. Nagsige na lang dyan og agas nga murag gripo nga naguba. Nganingon si Ray, ngahan, I love you. I love you kayo. Sa moto nga after 1 million years, nagka-kiss na dyan may pag-usap. Huwag sa tinudanay lang, na-miss pa dyan kaayo na ko ang kiss sa kuwang bana. Makuluya og tuhod oy. Grabing gimingaw dyan ko aning loving na mo. Ug hantod sa naabot na lang mi sa restaurant, sige lang yapon siya kiss sa kuwang kamot. Ka-sweet ba oy. Ni anam-anam na sad o ka-soft ako ang heart. Ug hantod sa kasal na siyang kauban. Dagan-dagahan jud og tao. Labi na kadtong didto na mi sa reception. Nawaw jud ko kay 6 may kabok sa table. Wa na jud ko itingog-tingog og nag-focus lang ko sa pagkaon nga naa sa plato. While si Ray, kaya na busy siya gistorya-istorya siyang makauban nga kauban pud namo sa table. Wala ra ko nagmind sa mga tawo sa palibot kay nauwaw lagi ko. Human sa pangaon, nag-start ng host sa program sa Newlywed. Lingaw kaayo pero naalam ko sa kilid nga nagpahipit.
Ang akong bana ni sanghid sa kadali kay gitawag pud siya sa iyahang mga kauban. Istorya lagi. Ug well nalingaw ko nga nagtanaw-tanaw sa mga couple o mga tao sa palibot. Naman ay nahagip sa akong mga mata. Gibalik jud akong tan-aw kung unsa to ko nakitaan. Habi kog nakakita kog ungo. Nagtagbo jud amo ang mga mata. Ug mi-smile jud na ang babae nako. Si Jane. Nawala jud akong smile pagkakita siya no. Nganong naamo ni siya dere. Nabad mo jud ko galit. Nawadan ko gana. Gitanaw na ko siya og balik. Ug mibarog siya og milakaw padong didto kung asa nagtapok silang ray. Ug iyahang mga kauban. Aha ka jud. Mura jud og gipanuwayan ko ba.